Good evening na natasagtas sa ato nga programa karon no. Kita maglangan no. Arita sa Galatia 5 verse 10. Verse 8:16. Naingon siya diri. Ang title, ang gitinguha sa Espiritu Santo lahi kaysa tao. Ang akong buti pasabot sunda ninyo ang Espiritu Santo aron dili ninyo mabuhat ang dautan nga tinguha sa inyong tawhanon nga kinaiya. Tungod kay ang tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya supak sa tinguha sa Espiritu Santo. Og ang tinguha sa Espiritu Santo supak usab sa tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya. Kining duha nagakasumpaki busa dili nato mahimo ang atong gusto nga buhaton, ug kun nagapasakop kita sa Espiritu Santo dili kita ilalom sa kasubuan. Ang mga tawo nga nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaiya maila gayud pinaagi sa ilang binuhatan. Nagapakighilawas sila gawas sa kaminyoon, hugaw og malaway ang ilang mga binuhatan. Nagasimba sila sa mga Diyos, mga babarang, madinumtanon, palaaway, abughuan, masukanon, hakog, hinungdan sa pagbahin-bahin o pagpundok-pundok, masinahon, palahubog, mahigugmaon sa mga kalibutan nga kalipay ug uban pang ginabuhat nila nga mahugaw. Giinan ko na kamo kaniadto ug karon pasidan-an ko kamo pag-usab nga ang mga tawo nga nagabuhat niini dili makapanunod sa gingarian sa Dios. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tawo kang kun ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya, mahigugmaon siya, malipayon, may kalinaw, mainantuson, maayo sa iyang isig katao, manggihatagon, kasaligan, buutan, ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kun mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Gilansang na sa mga tawo nga iya na ni Kristo Jesus ang ilang tawhanon nga mga kinaiya ug tinguha dito sa cross. Ug tungod kay gihatagan na kita og bag-o nga kinabuhi sa Espiritu Santo, kinahanglan nga mosunod kita kaniya, dili kita magpasigarbo o makig-away ug likayan nato ang pagsinahay. Harita. Hallelujah. So unsay giingon diri sa ang title gani nato, ang gitinguha sa Espiritu Santo lahi kaysa tao. Ang gitinguha sa Espiritu Santo magbuhat og maayo, dili magtinguha og dautan. Halo. Dili magplano og dautan. Dili magtinguha og dautan. Kung naa ang Espiritu Santo kanimo, na ang kalinaw, kalipay, na hugma, mapailubon, dili palaaway, mainantuson, subuutan, no? Puutan. Makita sa kinaiya, no? Makita sa kinaiya. Kung nagsunod ba ikaw sa tanawhanon, makita sa kinaiya nimo na, no? Kung nagakinabuhi ba ka diya sa espirituhanon nga bahin o sa tawhanon ba nya. Unsa giingon diri? Ang mga tao daw nagsunod lamang sa tawhanon nga kinaiya
maila gayud pinagi silang binuhatan. Hello. So kung nagsunod ka sa kiniya sa tawhanon, maila sa imong mga buhat, mga bangis no, bangis, palaaway, arugante, ano no, panandali ra masuko, dapat dali masuko, pasensyado. Kung inana ka, kuhaan na desisyon ni nga dili ka palaaway. Kung kinaento man palaaway ka karon dili na kay anak na mangkas Ginoo, no? Kinaento bangis ka, mamarang pagyud ka, so karon dili na, no? Una na ka sa Espiritu Santo, makita man sa mga buhat. So ingon diri, kinahanglan na dili ka masukaanon, dili po ka mga bugho. Ang pagpangabugho about sa arita sa pag-abugho, aray na po sa pag-abugho, kasagaran atong masinati, atong makita pag-abugho sa mga tinawhanon, aras magtiayon, mukos gid siya og death, no, kamatayon, abugho, no, silos, no, sobrana na naana sa tinawhanon, sumukos siya og death. Kaya nga naman pag abugho niya nagiya na lang ipatay, so wala na, no, wala nang kinaiya di sa Ginoo. So masuk-anon ka, hukasag yun, no, hukasag yun, against ka sa pulong sa Ginoo, kinalan mapailubon, mapuangoron, dili masuko. Kung naa ka di ana, naa ka sa tinawhanon, maila. So nya kay naaman na sa karga diri, so bansay yan ana, no, kinalan adunay pugong sa kaugalingon, no, kinalan magpugong sa kaugalingon nya. Sunod unsay giingon diri nga ug ari pod sa pagpangabugho sa laing bahin, sa espirituhanon nga bahin, kanang espirituhanon nga bahin ba nga pagpangabugho diri sa kay ang Dios abughuan, arita, no, biblical ang Dios abughuan, arita sa espirituhanon nga bahin kay nagatubang tag Biblia. So dili man ni tinawhanon, kung tinawhanon na mukos og kamatayon, manubraan na ang pag-abugho mo create man dito siya kamatayon, so wala na, hukasa gud na, so dili na kiniayas Ginoo, dili na kini tinawhanon na, kalibutanon yawanon. So arita sa espirituhanon nga bahin, ang Ginoo sa tig-ingon sa pulong sa Ginoo, ayaw ka mo pagbaton laing Dios kay siya ang Dios nga bughuan. So ani ato ning sakyan, no, pag-abugho. Okay, so kung ang Ginoo, kung ikaw nangalagad og Dios nya dayon na kay lain nga ginaatiman, na anak kay lain nga kikabisihan, na anak kay lain nga mo napaswabi ba, no, so wala gid na siya, no, wala gid na siya. Kay ngano man na mahog og mga bugho ang Dios kanako kanimo kung anak kay gipalabi, no. So dili mapalabi nato ang tinawhanon nga bahin kung dili sa espirituhanon, kay ang Dios abughuan, no, abughuan ang Ginoo. So magtarong ta sa atong kinabuhi, kita mga lagad og Dios, unya gitaw siya ingon nga dili pwede nang nakakaspundok-pundok, dili po ka pwede na masinahon ka, unya dili po ka pwede nga
mahigugmaon ka sa kalibutanon, no? Niya ako ng Espiritu Santo daw nagpuyo nato mao ang nagagahom kanato sa inaarya mahigugmaon, malipayon, kalinaw, nga mainantuson, maayo, maayo sa iyang isikatao, no, maayo siyang isikatao, unsa man dili ba niya pahiton ba, dili kung tinuod ka nga nahigugma sa imong isikatao, dili bitaw ka kanang si tawag ani dili ka magbuhat, dili ka magplanog dautan. Kini ako jud ni siya anana, no, kung mahigugmaon. So kung nahigugma ka sa imong isip ka tao, isip igsuon, no, isip igsuon, so dili jud ka makaako sa pagpasakit siyang damdamin, ana, no, kay gitawag sa ingon nga sa atong kinabuhi na mga lagad ta sa Ginoo nga matinud-anon, dili kay taphaw lang maningil mong Ginoo mo, ana, no, sa gingon mainantuson di sa ato pa na ginay mga trials, maayo, unya mong gihatagon, unya kasaligan, buotan, o makapugong sa iyang kaugalingon. So self-control, no, lagi na ang self-control kini sa Dios, so naasad na kanato nya unsa pa, so kay ang atong kiniya gilansang na didto sa krus. Sa giingon ri gilansang na sa mga tawo nga iya ni Kristo Jesus ang ilang tawhanon nga mga kinaiya o tinguha dito sa krus. So gilansa na atong kiniya dito sa krus, no, gilansa na atong kiniya dito sa krus. So og tungod kay gihatagan na kita og bag-ong nga kinabuhi sa Espiritu Santo, kinahanglan nga musunod kita kaniya, dili kita magpasigarbo o makig-away o likayan nato ang pagsinahay. Sina, no, so dili gina pwede, dili na kinaiya sa Dios na masina ka, no, dili na kinaiya sa Dios na masina ka. So kita pod nang alagad sa Ginoo dili ta sinahon, imutang ta unsa mang pagkamasinahon, unsa imutang sa imong isig ka tao na dayon imo lang yun nga buhaton para naapo kay imo, mo man ang uban nga mukos sila og death, mupatay sila ba aron tinguha nga maangko nila ang mga kamtangan ni kalibutan na. Pero wala siya la kay balo nga kini kalibutan na biyaan ra, o nakahibalo sila pero mao lang gyud ipaswabi nila ang ilaha nga pagkatawhanon kay wala may pulong sa Dios nga napuyo sa ilahang kinabuhi, wala may pulong sa Dios nga ikuptan. So muna siya nga kinahanglan gayud nga kung naamay mo siya sa pulong sa Dios na aton dawaton, may balo na ta, dapat dili ta masinahon, no, dili na ta wala tayo pagbati nga kasina kasilo ana, no, kay dili man kiniya sa Ginoo, kana kinaiya na sa kalibutan, kinaiya na sa tawhanon, kinaiya na ni sa kaaway. So dapat wala na siya, ana lang. God bless.